higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamu nagapamati ni nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kompletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Sa gihapon niining mga taknaa kami maghatag mga pagday ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa bisan pa sa dagko nga mga trahedya ug mga kaguliyang ug kaggubot sa kalibutan karon nga nagakaitabo. Apan ang imong pulong gawas nun paghihapon nga ikasabod sa kahanginan aron kapahimuslan sa mga tao ang kaluwasan. Tugutoy nga magpanalangin ka niini nga programa ug panalangin usab kini nga estasyon nga unta Dios mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Magapanalangin ka sa mga tawo nagapaminaw nga pinaagi sa gasa ug impluwensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan o Dios ang imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo ginampo, pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato gyud nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message nga niya sa ato nga cellphone. Okay, maayong udto Pastor. Hapit naman gyud ko mo expire, ako lang i-text nga daan nga kami nagsunod mi pirmi sa inyohang programa og salamat pod ni Tatay Leonilo. Tay, salamat sa imong kanunay nga pagpaminaw ini nga programa. Hope nga ang pulong sa atong makagagahom mutuhop sa imong kasing-kasing aron nga luwas kita. Salamat Pastor. Okay, salamat po. Patay basahon. Ang ako lang pangta naman eh. So, di lang usa na tuno kinaan naman tayo kon. Okay. Sir, mo-greet ko og happy birthday sa ako nga buutan nga iyaan si Yaya Linel. Happy birthday karong adlaw imong ika-24th birthday. Hope nga happy kay ka sa imong special day. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, last text nga akong basahon. Unsa may aming pangtan naman So dili lang ta kay na naman tayo napahibaw nga kanini ang pangutanang atong tubagon karon. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban sad og mga pipila ka mga text message diha siyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Shaw nga imong matan-aw sa diha pod nga atong monitor aron mahibaw-an nato undi ning dapita mga lugaras kalibutan o mga nasura nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Shaw. Okay, salamat Bro John og mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaigilan, mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa naglain-lain nato nga mga viewers. Niya si Sister Saidi dihito watching from Malapascua Island. Good evening and happy listening, especially sa taga Malapascua Guanas Place.
Mayong gabi inyo din ha man nya, mayong gabi isab nila ni Tikiki din ha uban sa inyo nga mga kaubanan sa trabaho. Niya po Brother Joseph Kimno watching from Dakit Bugo, mayong gabi usab diha kaninyo sir, Brother Isaw ug sa tanan nga naminaw ug sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa, God bless sa tanan. Niya po Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw kay Libby ug sa mga kaigsuonang makugihon sa pagpaminaw ning programa. God bless sa tanan. Dinhi asab sa ato nga Pikas Monitor, ato sab nakita nga nakig-uban kanato sila si Brother Jan Moses Rosalihos Poyot, niapod si Brother Jimmy Ranisis, niapod si Sister Ginaline Lumuntad, niapod si Joash Obari, niapod si Jivni Jires Malate, niapod si Sister Rachel Aragon. So sa pagkakaroon mo pa ni atong nakita sa ato ang kini ang monitor nga midangat nga mga mensahe mga kaigsunan nato nga naminaw nya. Condolence dino sa nila si kay numdum pa ba ka ni Brother Boy Alice, Brother John? Yes. Kato yung asawa si Sister Mirna ba? Oh? Gilubong gapon. Uy, wa man ta kay baw, wa man Gapon sa ko kay bawo niya. wa man naka-text ato dire. Condolence na lang sa pamilya gikan din niya sa Jesus is our hope din. Alas pagpadas tong programa niya ang panahon ako ihatag kanimo Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby na kay basahan nga message awalan. Okay, adto ta mga higala. Meaning kuan pangutana nga ato nga tagaan og pagtagad karon, no? Hope nga matinuod tong iyang gisulti nga mangimitar pod siya og kuan gyud kanana ang iya mga kumpare, iya mga igagaw aron nga daghan silang maminaw aning pangutana karon. So salamat gid kaayo sa imong kuan sister, imong gipaabot diri nga kuan nga pangutana. Well, ato ning basahon. Pastor, maayong hapon. Doon na lang ko'y ipaabot dinhi sa inyong programa. Wala ko'y tuyo nga manira sa sa ubang tinuhoan. Okay, ayaw lang gyud. Okay, dili man sana namo kuan, dili man sana namo i-allow dire nga ipaabot nimo dire sa atong programa unya dauto nimo ang uban. Ang atong paningkamutan dinhi nga and this gospel dili this gossip. Maayong balita dili pagpanghilabot balita o pangdaot balita. Kaso nga lang dili sa nato siguro ang pagpanabot sa kadaghanan kay ang uban mo angkon nga lawom og panabot pero di pud gyud mo sabot. Ang importante ra gyud nga mapakita nato sa Ginoo og usay niya sa atong kasing-kasing. So salamat nga matuod pa nimo nga kanini ang wala ko'y tuyo nga manira sa ubang tinuhoan but pasabot mang daot sa ubang tinuhoan. Ang ako katinawan lang, nakatambong ko og pamahayag sa Iglesia ni Cristo sa ilang simbahan. Nanindugan gyud sila nga sila ra ang maluwas kay sila ang gitubos sa dugo ni Cristo. Busa ang gusto ka maluwas mosulod ka sa Iglesia ni Cristo. Salamat si Esther Lapos ne. Okay, daghang salamat Sister Esther Lapos. Hope nga natuman to nimong giingon nga na imong mga igagaw unya imong iaag uyuan nga imong kuanon imong imbitaron aron pud nga makapaminaw. Unya kamo dinhang mga naminaw ayaw gid mo anang hunahuna nga giigo mo kay o giigo lang mo aw dili na lang ta mo gamit gud og Biblia. Di na lang nato i-apil-apil ang Biblia kung mo nay naa sa atong una-una kay unsa bagoy makuha gud nato na ang ato ra gyud dinhi ang pagpasabot. Balikan ako basa. Pastor, maayong hapon. Duna ko'y ipangutana sa inyong programa. Wala ko'y tuyo nga manira sa ubang tinuohan. Ang ako katinawan lang. Nakatambong ko og pamahayag sa Iglesia ni Cristo sa ilang simbahan na nindugan gyud sila nga sila ra ang maluwas kay sila ang gitubos sa dugo ni Cristo. Busa og gusto kang maluwas mosulod ka sa Iglesia ni Cristo. Salamat si Esther Lapos ne.
So daghang kaayong salamat Sister Esther Lapos. Well, ang imong tuyo katinawan man, ang ato lang ini kung unsa pamana ang ubang mga butang nga imong nadungog ug nabati panahon sa pamahayag, dili lang to maoy ato nga ingnon ta basihan, kundili paminawa lang ang niya sa Biblia. Kay ato man gud nga masabtan, matulotimbang ang kamatuoran. Basta niya lang tas Biblia. Wala mi paki kung unsa ang ilang baruganan, unsa ang ilang mga pamahayag. Ang importante nga ikaw uban sa tanang naminaw karon among dadon sa mga butang gipamahayag sa Biblia, dili na sa pamahayag dito sa ilang simbahan nga imong nabatian. Okay, salamat nga nasabtan nimo ng bahina. Kung ato gyud nga tan-aw dinhi sa Biblia, no? Kung tan-aw nimo ang Mateo kapitulo 22 bersikulo 29, mismo si Ginoong Hesus mao gyud ang nagkuana ni namulong, matud pa ni Hesus nga nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Sa laktod paggasulti, nagbasa po ni sila sa balaang kasulatan pero wa lang nila masabti. Mao nga namulong si Kristo sumala sa Juan 5:39. Matud pa ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tandaan nga ang kasulatan maoy mo pamatuod mahitungod kang Kristo. Busa kining bahina, Sister Esther Lapos, tuguti lang ang mga pagpamatuod sa balaang kasulatan mo'y imong sabton ug dawaton. Kay matud pa nimo nga ang imo katinawan lang. So dinhi matinawan ka kay igingon na ni Kristo nga kamo nagasusi sa mga kasulatan. So importante gyud nga magsusi. Nan kung wa mo dihay Biblia kay gibawalan mo, unsaon man ninyo pagsusi ng kasulatan, wa man ninyo pamulong dining kamo na minaw sa kasulatan. Ang gisulti, kamo nagasusi sa mga kasulatan, meaning nagbasa. Oo, nagsusigod. Unya, kay naguna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. But pasabot kinabuhing walay katapusan. Ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. So ang balaang kasulatan maugnay mo pamatuod mahitungod kang Kristo. Nan unsa may pamatuod dinhi sa balaang kasulatan mahitungod kang Kristo. Atong basahon ang pamahayag ni Apostol Pablo sa sinulat niya ngadto kang Timoteo, sumala sa gihisgutan sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ingon ini ang gisulti, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Tandaan na to nga ang kasulatan magpamatuod na mahitungod kang Kristo. Tandaan na to na. Nagingon, ikaw nakasabot na sa balaan, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Sister Esther Lapos, klaro di ba? Ang matud pa ni Kristo, ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kaniya. Ang Biblia nagpamatuod mahitungod kang Kristo nga diha sa pagtuo kang Kristo ang tao maluwas, dili sa pagsulod sa usa ka relihiyon o pundok. So karon niya akong balikan ikaduhang Timoteo 3:16 muning gisulti. 3:15 nagingon, ug nasukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Timan-ing nga gipamatud-an sa balaang kasulatan nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo, dili pinaagi sa pagsulod ni anang relihiyona o pundoka. So tinaw man tingali Sister Esther uban ron sa tanang mga naminaw. Busa tinaw ang ipahayag nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Og kining mga puntuhan na subli sa pamayag sumala sa buhat 16:30 ug 31
sa panahon nga ang jail guard nasusi niya nga naabli na ang tanang mga pultahan sa bilangguan, gusto unta niyang magpakamatay siya apan gibadlong siya ni Pablo nga way nang gawas o nang lakaw sa tanang mga binilanggo. Unya niya samtang nagharap-harapan sila, nag-ingod dinhi sumala sa buhat 16:30 ug 31. Ug iyang gidala siya sa gawas ug miingon kanila, "Mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako?" Mao ni ang pangutana sa maong jail guard ngadto sa mga apostoles kang Apostol Pablo. "Mga senyores, unsay maayong buhaton ko aron maluwas ako?" Unya timan-i og unsay tubag Sister Esther ni Kristo uban sa tanang naminaron, nagingon dinhi sa 31. Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, "Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay." Mutuo kang Hesus, dili kay musulod anang relihiyon na, kay ang kaluwasan wala manggod sa relihiyon. Tandaan nato na si Kristo ang manluluwas ug unya maupoy gipasabot dinhi sa kasulatan, dili kay ang unsaman ang relihiyon makaluwas kapag sulod diha. Mutuo kang Hesus. Pamatiira gud kuno ni Sister Esther ang ipamahayag dinhi sumala sa gihisgutan sa buhat kapitulo 4 bersikulo 11 ug 12. Ingon ini katinaw, Sister Esther, ang buhat kapitulo 4 bersikulo 11 ug 12 unya hinaot pa nga kining mga butanga makatabang kaayon nimo ug kayong imatud pa nimo ang imong pagpangutana katinawan raman. So dinhi makita na to ang gihisgutan sumala sa buhat kapitulo 4 bersikulo 11 ug 12 kung unsay gisulti dinhi akong basahon na nagingon. Si Jesus, tanda na, si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, "Ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutuko, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay nahimo hinuong labing mahinungdanong bato." Nagingon din ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay diha sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Kinsa gyud ang makaluwas? Si Kristo, dili ang relihiyon. Busa sapat na ang mga butang nga inyong nadungog ug nabati, din asa ang tao maluwas. Sapat na ang inyong nabatunan nga ang kaluwasan diha lamang kang Kristo, dili sa pagsulod ni anang relihiyon na, kay sa relihiyon maluwas ang tao. Sa pamahayag ni Kristo sumala sa Juan kapitulo 10 bersikulo 9 o gihisgutan sa Juan 19 matud pa dinhi ni si Ginoong Hesus mismo ang namulong, kay lagi nagsulti man si Kristo nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kanako, busa ang kasulatan malinaw matinaw nga nagpamatuod nga ang kaluwasan anaa kang Kristo. Kini ang gitudlo sa Biblia ug kini pod moy among gitudlo niini nga programa, kay lagi nagabasi man ta sa mga butang nga naisulat sa Biblia. Sa Juan kapitulo 10 bersikulo 9 ingon ini ang giako sa atong manunubos nga si Ginoong Hesus. Matud pa niya sa Juan kapitulo 10 bersikulo 9, "Ako mao ang pultahan, kud adunay mosulod agi kanako, siya maluwas ug siya mosulod ug mugula ug makakaplag siyag masibsib." Wa man magingo ka ng pundukag mosulod ka dinha, maluwas ka. Wa. Ingon si Kristo, "Ako mao ang pultahan, kung adunay mosulod agi kanako, siya maluwas." Mabitaw nga nagpahayag na si Kristo sumala sa Juan 14:6, naging siya, "Ako mao ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi.
walay makaadto sa aman gawas kun pinaagi kanako. Busad diha gyud kang Kristo ang tao maluwas kay siya'y manluluwas, dili nga kanang relihiyon na imong sudlan aron ka nga maluwas. Kay kung imong basahon ang Juan 3:16 o 17 nagingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing walay katapusan. Tanaw lang kag unsa gyud kabililhon si Kristo diha sa kinabuhi sa tao, lalo na kung kaluwasan ang pag-usapan. Unya matud pa sa 3:17 sa Juan, kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan, dili aron nga ang kalibutan iyang pagahukman kundili aron sa pagluwas hinuon sa kalibutan. Unya kay si Kristo ang nagluwas sa kalibutan, kay siya man ang manluluwas. Mukalit lang sa huna-huna sa tao pagtunga nga musulod ka ng relihiyon na kay maluwas ka. Sister Esther, uban sa tanang manamina ron, matinaw ang nindot kaayo nga mga butang o mensahe nga imong nadungog karon nga ang tao makabaton lamang og kasiguruhan diha sa kaluwasan. Og dili pod gud mahitabo nga ang kaluwasan naara nila kay gihigugma gani sa Ginoong kalibutan, gihatag niyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing walay katapusan. Unya manindugan gyud nga sila ray maluwas hinuon tin-aw na ang gipahayag sa kasulatan. Kung atong basahon ra gud unhi di sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11 nagingon, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Ang kaluwasan alang sa tanang mga tao, dili kay sa ila lang. Busa klaro pod nga ang kaluwasan pinaagi kang Kristo para sa tanang mga tao. Busa Sister Esther, ang imong gisulti dinhi wala kay tuyo nga manira ka sa ubang mga relihiyon, ang imo katin-awan lang. Nagtuo ko nga pinaagi sa pulong sa Dios na tin-awan ka nga ang kaluwasan para sa tanang mga tao, dili kay sa usa lamang ka pundok. Kung atong basahon sumala dinhi sa gihisgutan sa Judas kapitulo 1:3 no, sa Judas 3 ingon ni ang gisulti dinhi nag-ingon, mga hinigugma sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan. Ang kaluwasan ato diining tanan, dili kay sa ilara. Busa Sister Esther, dalaygon ang Dios nga ang kaluwasan para sa tanan. Suni bisan kinsang nagapaminaw karon, ang kaluwasan para na sa ato, busa magkinabuhi ta alang sa kaluwasan. Kay mag-unsa man pud na gusto tang maluwas, unya wa ta magkinabuhi og kaluwasan. Unsaon ito pagkaluwas? Sa samang pagkaagi gusto kang magdoktor, abogado o engineer pero di ka mo-eskwela, unsaon man na nimo? Sa samang pagkaagi gusto kang maluwas, magkinabuhi kagayod og kaluwasan aron ka nga maluwas. Sister Esther, dagang salamat sa imo diri nga padala nga pangutana. Sayod mi nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ilang nasabtan og nahangpan ang mga pulong sa kamatuoran, ang pulong sa Dios, og unta kamong nagapatalinghog sa pulong sa Ginoo. Dili ninyo kana pakyason og dili ninyo kawangon. Panahon na og higayon na nga muhimo ka sama sa gihimo sa Gilgad nga ngutana kang Pablo, mga senyores, unsa may akong pagabuhaton aron maluwas ako? Unta ang imong gipaminaw karon mausad ni imong tinguha, unsay imong buhaton para maluwas ka? Niingon si Pablo, nga matod pa niya, tumuo ka kang Hesus og sa imong pamanimalay og maluwas ikaw. Mabuhay ka, Sister Esther, uban sa tanang mga nagapaminaw karon. Si Brother Isaw maghatag og dugang nga pagpatin-aw ining mga bahina. Brother Isaw? Okay, salamat Brother John nga ato sa pasalamatan ang atong higala sa pagpadangat sa mao nga pangutana. So dili pa ta mohatag og dugang nga pagpasabot ato sa nimbasahon ang mga mensahe nga napuno. Niya si Sister Rachel Aragon. Mayong gabi sa tanan tigpaminawan sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa, Kuya. God bless sa tanan. Yapod Brother Sinyo Munyes. Good evening ninyo diha, Kuya John.
Good evening dong. Niapod si Brother Siloy Delta. Mayong gabi mga brother, og mayong gabi usab sa tanang nagtan-aw naminaw sa inyong programa karon nga kagabion, o God bless kanatong tanan. Niapod Brother Jibin RCP, mayong gabi ninyo diha ba isaw. God bless, watching from Lamak. Niapod si Sister Naomi Milapis, mayong gabi sa inyo Manoy. Boy, kumusta? Well mga kaigsunan nga tutas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana kabahin nini lagi nga iya nga nadungog nga di kuno maluwas kung dili mosulod sa ilahang nga iglesia. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan, inyo nang nabati og nadungog gikan kang Brother John nga ang gisgutan og gitudlo sa balaan nga kasulatan mahitungod ganig kaluwasan ato raning makaplagan diha kang Kristo. Mga kaigsunan og makiglaan. Pag maghisgot gani taog kaluwasan, sa Biblia wa gyud na gihisgot nga kini ang kaluwasan makaplagan kung kita mo pa sakop sa usa ka pundok or iglesia mga kaigsunan. Kun dili ang atong makita ang gihisgutan kaganihas gibasa ni Brother John nga ang kaluwasan ato makaplagan sa diha nga motuo ta kang Kristo sama sa gipangutana sa mao nga bantay sa bilangguan ngadto kang Pablo nga unsay iyang maayong buhaton aron siya maluwas. Sa mao nga kaagi mga kaigsunan sa ato nga kinabuhi karon daghan pod nga miabot nga punto nga ingon ani nga unsay maayong buhaton sab nato karon aron mga luwas ta paghabot sa paghukom sa Ginoo. Kung ato nga lantawon ang tubag ni Pablo ngadto sa mga taong nangutana kaniya, ang iya gyud nga gisgutan mao nga motuo gadto kang Kristo og siya mamaluwas. Kung imo nga lantawon og susiyon diha sa pagsulti og pagtudlo ni Pablo ngadto sa mga tawo ug unsay iyang maayong buhaton aron siya maluwas, wala magtudlo og magsulti si Pablo nga magpasakop ka niining pundoka, musulod ka niining iglesia kundi ang gitubag ni Pablo tumuo ka kang Ginoong Hesus. Nga naman nga gisulti man mga kaigsunan ni Pablo nga gikinahanglan kadtong tawhana or kitang tao motuo ngadto kang Hesukristo. Tungod sa rason mga kaigsunan og makiglan, si Ginoong Hesukristo lamang ang bugtong makahimo pagluwas nimo og nako kanatong tanan mga kaigsunan. Kanang ato nga kwarta, kana ato mga kabtangan or unsa may atong nabatunan nining kalibutan, dili na makahimo nga makaluwas sa tua mga kaigsunan kun dili si Kristo lamang. Diha sa mga inyong mabati nga mga mensahe nga managsisgot o managsulti nga kung dili mo mosulod sa among pundok dili mo maluwas, or kanang mosulti nga ang amo ang mga nasakop ras among pundok may maluwas, mga kaigsunan og makiglaan kanang mga butang usa lang na ka mga pagbana-bana og paghuna-huna ba nga wala mainsakto. Kay kung nahitabo lang gyud nga kini sila gihatagag kay giyunan nga mobasa og mosusi sab sa balaan nga kasulatan, dili sila makasulti og makaingon sa ingonana nga pagpamulong nga kun dili mosulod silang pundok dili maluwas. Kay diha sa Biblia, diha sa balaan nga kasulatan, ang gitudlo o gipadako mahitungod sa kaluwasan, mao gyud mga kaigsunan og makiglan ang motuo og mosunod kang Kristo. Ngani kung ato nga lantawon mga kaigsunan ni apaw katibayan. Sa Tito Kapitulo 2 versikulo 11 mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan kung ato ni nga basahon. Ang gisgutan dinhi mao ni nag-isgot ni mga kaigsunan kung ato basa nagingon dinhi sa Tito Kapitulo 2 versikulo 11 kung ato ni nga basahon ingon ani ang gisgutan. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. So kung imong lantawon og susiyon pinaagi niini nga nasulat sa Tito Kapitulo 2 versikulo 11, ang kaluwasan day dili kay dira ra sa nabilong ni anang pondoka, dili ra kay kadtong nagpasakop ra ni anang pondoka, kundi ang kaluwasan alang sa tanang tao
but pasabot mga kaigsunan ug makigaan, bisan unsa ang imo nga pundok nga gipasakupan, ikaw dunay katungdanan, dunay kanyang kahigayunan nga makadawat sa kaluwasan. Kay nga naman ang gisulti sa balaan nga kasulatan, ang kaluwasan alang sa tanang tao mga kaigsunan ug makiglan. Ug atong hinungduman nga diha sa pagpakamatay ni Kristo sa Kalbaryo sa krus, wa siya magpakamatay nga sa Kalbaryo sa krus tungod sa relihiyon, tungod sa pundok, kundi si Kristo nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus tungod sa tao mga kaigsunan aron maluwas gikan sa mga kasalanan. So sa mga kagi, kung imong lantawon ang Tito Kapitulo 2 versikulo 11, naghatag og katinawan, naghatag og katibayan nga sa diin mga kaigsunan ug makiglan ang kaluwasan alang sa tanang tao ug dili lang alang sa mga taong nagpasakop or membro ni anang pundoka. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan ug makiglan, ingon ani kung atong padayonon ang 12 ngadto sa 13. Kung atong padayon nagingon nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios non og sa mga pangibog nga kalibutanon og sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon matarong og Dios non dinhi nining kalibutan na karon. Kamong mga nagapaminaw mga kaigsunan ug makiglan, kamong mga membro niining punduka nga nagpaila, nagmensahe nga kung dili mosulod ug magpasakop niining punduka dili maluwas, sulayi ko ninyo og susibe, sulayi ninyo tan-aw mga kaigsunan ug makiglan, diha bas inyo ang pagpasakop ug pagpasulod, do na ba'y kausaban og kabag-uhan mga kaigsunan panahon nga wala pa mo misulod ug magpasakop niya ng punduka mga kaigsunan ug makiglaan. Kung atong padayonon ang 13 nagingon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios og manluluwas. So kung imong lantawon og susiyon, diha ang gipadako gyud sa balaan nga kasulatan, walay lain nga manluluwas, walay lain nga makaluwas, kundi si Ginoong Jesucristo lamang mga kaigsunan og makiglan. So kung imong lantawon mga kaigsunan sa gisulti ni Pablo ngadto sa mga tao, tumuo ka kang Ginoong Hesus og maluwas ka. Dunay mga tao nga nagunauna, gigrab nila mga kaigsunan ang pulong tumuo, diha sa paggrab, diha sa paghayid mga kaigsunan sa pulong mutuo kang Kristo, ang ila pong gihimo igora ba sa pagtuo nga pag-ila kutob ras huna-huna walay gihimo nga buhat mga kaigsunan og mga kaiglan. Well, dili ni mao ang gisgutan og pasabot ni Apostol Pablo bahin nining butanga may tungod sa gisgutan nga pagtuo mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay kung ato na nga paladman ang gisulti ni Apostol Pablo ngadto sa maong tao kanang pulong iyang gisulting tumuo ka, but pasabot og nagkahulugan kana mga kaigsunan nga diha sa pagtuo kang Kristo gikinahanglan nga mahimo tang magmasinulundon og magmatinuoron sa mga butang nga gipangtudlo ni Kristo. Kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan, ang gisulat sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 17 ug 20, ingon ani ang ato makita mga kaigsunan. Sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Daghan sa tuwa karon nga managsulti nga nakaila ko sa Dios, mituo ko sa Dios. Pero taliwala dahil sa ato nga pagsulti nga mituo ta sa Dios, mituo ta kang Kristo, kung wala tay gihimo nga buhat mga kaigsunan aron mo suporta sa atong gisulti nga mituo ta kang Kristo, ang gisulti sa balaan nga kasulatan patay kini mga kaigsunan og makiglaan. Ngani kung atong padayonon ang 20 nagingon, apan o taong kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Gawas nga ang pagtuo nga walay binuhatan mga kaigsunan patay, giisgutan o gipun-an pagyud nga walay kapuslanan. So diha sa ato ang pag-ila, pagtuo kang Kristo,
kung wa detay gihimo nga binuhatan nga masinulundon og magmatinumanon tas pagtulon-an ni Kristo, ang nahitabo mga kaigsunan kining pagtuo nato patay og walay kapuslanan. Ngani kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, tanang tao karon nagpaila nga mituo og nakaila kang Kristo. Pero taliwala sa pagpaila, taliwala sa pagpasigarbo nga mituo, taliwala nga nagpasigarbo nga tinukod ni Kristo ang pundok, mga kaigsunan og makigran, layo ras mga butang nga gitudlo sa balaan nga kasulatan ang pagtudlo o pagpasunod sa mga nasakop ni ining pundoka. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, masecured ang ato ang kaluwasan, masiguro ta nga maluwas, makakaplag pagkaluwasan dili sa pagpasakop sa usa ka pundok, kundi diha diay sa pagtuo o pagsunod kang Kristo mga kaigsunan og makiglaan. Unsa maning mga butanga ang gisgutan dinhi mga kaigsunan aron kitang tao nga mga nanagtuo kang Kristo mo'y atong pagasundon mga kaigsunan og makiglaan. Kung atong tan-awon ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, ingon ani ang atong makita mga kaigsunan og makiglaan. Unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 21 kung ato nga tan-awon mga kaigsunan og makiglan. Ingon ani, kay sa maong paggawi gipanagtawag kamo. Remember mga kaigsunan og makiglan, niining atong panahon karon ang Dios si Kristo na nagpanawag kanato nga moduol og moalagad ngadto kaniya. Kung atong parayon, maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyog usa ka panag-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Kining punto nga giisgutan nga nagbilin kaninyog usa ka panag-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob, mauni ang gipasabot ni Apostol Pablo nga tubag ni adtong tao nga nangutana og unsay maayo niyang buhaton aron siya maluwas. Diha sa pagsulti ni Apostol Pablo, tumuho ka kang Ginoong Jesucristo, mauni ang pasabot ni Apostol Pablo nga gikinahanglan mga kaigsunan ug makiglan ang pagtulunan nga gipadayag o gibilin ni Kristo samtang nagpakatao pa sa nining kalibutan, gikinahanglan atong sundon og tumanon kay kung kita tinuod nga nagatuo, gikinahanglan man nga atong ubanan sa buhat mga kaigsunan og makiglaan. Nan kung atong tanaw nagingon nga nagbilin kaninyog usa ka panag-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Panahon sa pagpadayag ni Kristo nining kalibutan kaniadto, dili lang diay aron sa pagpakamatay sa Kalbaryo sa krus ang iyang gihimo aron mangluwas ang tao, kundi na nagpakita usab diay siya mga sumbanan, mga lakang nga mga pagtulunan nga aron sundon og subayon sa mga tao nga motuo kang Kristo mga kaigsunan og makiglaan. Karon unsa maning mga lakanga, unsa maning mga tunuba nga gibilin ni Kristo mga kaigsunan og makiglan aron may sundon sa mga taong nagatuo ngadto kaniya. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglan, mao ni ang mga tunob nga gibilin ni Kristo. Unang-una kung atong tan-awon, mao ni ang gisulti or mga tunob nga gihimo ni Kristo nga gibili niya alang sa mga tao nga alang sa mga tao nga pagasundon kadtong mga taong nagatuo kang Kristo mga kaigsunan. Mao ni kung atong padayon ang basahon ang Mateo Kapitulo 5 versikulo 17, ayaw kamo paghuna-huna nga niani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako niani dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman nini. Ang namulong nini mga kaigsunan ug makiglan si Kristo. Ang gisulti ni Kristo, nagsulti siya nga dili daw kita maghuna-huna nga mga tao nga diha sa pagpadayag ni Kristo iyang pagahimuon ang pagbungkag sa kasuguan og sa mga sinulat sa mga propeta. Kundi miani siya dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman nini. But pasabot mga kaigsunan og makiglan, kini nga mga buhata mao ni ang tunog nga gibilin ni Kristo
sa panahon nga siya nagpakatao aron pagasundon sa mga taong nagatuo ngadto kaniya. Mao ang pagkamatinumanon o pagkamasinulundon sa kasuguan sa Dios, mga kaigsunan o mga kaiglan. Sunod kung ato nga tan-awon dinhi pagyud mga kaigsunan, Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, kung ato ning lantawon og susiyon, niya pa ang usa ka tunog nga gibilin ni Kristo aron sundon sa mga taong nagatuo ngadto kaniya. Kung ato nga lantawon mga kaigsunan, Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 nagingon, og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapawlay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Kining mga pulonga, referado ni ngadto gyapon kang Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglan. Nga sa diin, diha sa pagpakataon ni Kristo, iyang naandan og nabatasan panahon kaniadto nga panahon sa adlaw nga igpapawlay, anaa siya sulod sa simbahan, mga kaigsunan og mga kaiglan. Buot pasabot nga si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw igpapawlay. Din kining mga butanga, mga tunob kini nga iyang gibilin aron pagasundon sa mga taong nagatuo ngadto kaniya, mga kaigsunan og mga kaiglan. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan, mauning mga butanga ang angayan buhaton sa mga taong nagatuo ngadto kang Kristo aron dili matawag ang tagsa-tagsa nato ka mga pagtuo nga patay o walay kapuslanan, mga kaigsunan og mga kaiglan. Aron mapamatud-an nga kita tinuod nga nagatuo kang Kristo, gikinahanglan, mga kaigsunan og mga kaiglan, ang mga tunog nga gibilin ni Kristo aron pagasundon natong mga taong nagatuo ngadto kaniya, gikinahanglan atong pagasundon og pagkatumanon usab. Well, mga kaigsunan og mga kaiglan, akong sublion nga dadiha sa balaan nga kasulatan walay gitudlo ni gisgutan nga ang kaluwasan makaplagan diha sa pundok o sa relihiyon, mga kaigsunan og mga kaiglan. Hinahinoon ang gitudlo o gipadako nga ang tao maluwas diha lamang kang Kristo o ang kaluwasan makaplagan diha lamang kang Ginoong Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglan. Well, sa dili pa nako ihatag ang panahon kang Brother Libby alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ako sa ning basahon ang napuno nga mensahe. Niya si Sister Naomi Milapis, dito ako sa Blayan Occidental, Mindoro. Okay, salamat sis sa imong pagbiyo. Ang layo naman yan sa Mindoro, pero nakaabot pa rin dyan ang ating programa sa pamagitan ng internet. So hoping masaya kayo riyan. Niya sabs Brother Joseph Kimno, igsuon kon sa kaluwasan ang isgutan, walay reliyon nga makaluwas, kay ang manluluwas nato si Kristo lamang. Juan 14:16. Nagingon si Jesus, mitubag, ako ang dala ng kamaturan og ang kinabuhi, walay bisan usa nga makaadto sa aman gawas kon pinaagi kanako. Og kita nagpaabot sa atong bulahan nga manluluwas mo si Kristo. Tito 2:13, mo na igsoon ang buhi nga Dios magpadalangin diha kanimo. Diniya po Sister Naomi Milapis, manuyboy nangumusta po si Lori Ihurango sa imo ni ami diri sa Blayan Occidental, Mindoro. Maayo ang inyong gibuhat, pagbensahe kay daghan gyud ang makabati sa tibuok kalibutan. Well, wala na may mga mensahe na puno, mga kaigsunan, alas paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ang panan ako ihatag kang Brother Libby Claves. Okay, dugang salamat Brother Isay. Palihog ko na Brother John, yun sa to ang paghan ay iyang pangutana. Okay, mauli ang iyahang kuan kinini ang gipangutana ni Esther Lapos, no? Okay, sa kadali lang kaya kung tan-ahon. So, atong sindiron Brother John, Iglesia ni Cristo na siya? Dili, ingon lang dili. Nakatambing lang siya og pamahayag, no? Pastor, maayong hapon. Din ako'y ipaabot dinhi sa inyong programa. Wala ko'y tuyo nga manira ng ubang tinuhoan. Ang ako katinawan lang
nakatambong ko og pamahayag sa INC o Iglesia ni Cristo sa ilang simbahan. Nanindugan gyud sila nga sila ra ang maluwas kay sila ang gitubos sa dugo ni Kristo. Busa og gusto ka maluwas, musunod ka sa Iglesia ni Cristo. Salamat si Esther Lapos ni. Okay, dikan salamat Sister Esther Lapos, no? So inana gina ang ilang delivery sa ilang mensahe. Sa bisan unsa pa topic imong paminawon sa sinugdanan. Sa katapusan, kuha na sila church-centered. Ang sa ato din kay Christ-centered man ta. Ang ato din ang atong sentro mao si Kristo kay ato manuluwas. Pero sila church-centered sila. Ang iglesia nila mao'y mahimong makaluwas, manuluwas, no? So, ila na nga baruganan higala, mao gina sila, mao gina ang ilang baruganan nga dili ka maluwas kung dili ka magpasakop sa iglesia ni Kristo. Mano ilang baruganan. So, kanang word nga iglesia ni Kristo, nindot man ang pulong nga iglesia ni Kristo. Sa ito pundok sa mga katawhan ni Kristo. Ang Seventh-day Adventist bitaw, matawag man sa og Iglesia ni Kristo. Kay doon mga sinulat si Ellen White sama sa The Steps to Christ, naingon siya nga marag sa page 109 mo sila kuno sayop. Ingon siya nga the Church of Christ is God-appointed agency for the salvation of man. So, buti po sabot nga ang Church of Christ may ahensya nga gitudlo nga magiya sa tao paingon sa kaluwasan. So, nag-angkod ang Seventh-day Adventist nga Church of Christ. Naman kay tundok man ang Seventh-day Adventist sa mga tao nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo. So, karon kung mangita gitag kaluwasan mga higala, matagusan ito kaluwasan mo atong gipangita. Ang ato yung susihon ang Biblia, Pilimero. Study kita sa Bible. Kung tapos nato matun-i ang Biblia, pagsusidayog asang pundo ka kaha ang ning haon sa pagtulon-an sa Biblia. Kanang ginatudlo sa Biblia ba? Pag ang pagtulon-an nga imong gisusi, ang gitudlo niya na nyo nasukwahi sa pagtulon-an nga gitudlo sa Biblia, ay di na may husto. Bisan paghilabihan kanindot sa pangalan anak, di na may mga husto. Mahimo na ng husto ng punduka kana kung nagtudlo na sa tanang kamatuuran nga gitudlo sa Biblia. Kaya ang Biblia mga manisukdanan sa usa ka pundok nga nagtudlo sa insakto gyud padung sa kaluwasan. Ang Biblia may sukdanan. Din hita sukdon higala takson ta dinhi kung ning haom ba ang ato nga ginatudlo o ginatudlo sa ato nga pagtunan. Yan ako basahin ninyo sa nakasulat sa ikaduhang Tesalonika. Ato ning tanawon ikaduhang Tesalonika o niya kapitulo 2. Okay, ato ning basahon. Unsay gipahayag dinis balang kasulatan kay ngini sa bersikulo kapitulo 2 o niya bersikulo 15. Busa mga igsuon, magbarog kamo nga malig-on og humawid kamo sa mga kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo, pinaagi sa pulo nga gisulti, pinaagi sa sulat. Ang atong hawiran higala, kana magikatudlo nga mga pagtulon-an diha sa balaan na kasulatan. Kaya balaan kasulatan, mutudlo na to, mubadlong na to, musayaw og mutudlo sa pagbuhat og matarong. Sa Biblia may sukdanan. Kung kanang pundo ka, tinuod na, so ikunoog, research ang Bible, kung ang pagtulon ani ana, minghaom ba? Kay sa Isaias 8:20, gitagaan sa tag-ideya ni manalag na Isaias, gayon si Isaias nga, umadto kamo sa kasuguan, og sa pagpamatuod. Kung sila dili magpamatuod niini, sa pagkatinuod, walay kabuntagon alang kanila. So, nagpasabot na higala nga ang buhaton nato
aron sa pagsukod kung kanang pundo ka tinuod ba kay bisag usaon pa na natog pangugat nga kini maluwas ug ang gitudlo dili sakto mahigala unya magmatinumanon ka nang dili insakto delikado na siya di na siya makaluwas so makaluwas na kana kung naa ka sa insaktong pundok unya nagkinabi kang matinumanon hangtod sa katapusan nga titik sa imong kasing-kasing umadto man sa kasubuan suway kuno og sukod sa balaod sa Ginoo kung nagtudlo ba sakto diha sa balang kasulatan diha sa makasubuan sa Ginoo kung imong tanaw higala ang tinuod nga pundok wa na magsimbag Dios sa maning unang sugo o dili magbatog Dios ang tinuod nga pundok wa na nagsimbag mga Dios ikatulo ang tinuod nga relihiyon wala na nagpasipalas Dios ang tinuod nga relihiyon nagbantay na sa adlong Sabado kay mo na ikaapat nga sugo sa Ginoo ang tinuod nga pundok nagtudlo sa pagtahod sa ginikanan sa di pagpatay sa di pagpanapaw sa di pagpangawat di pagpamakak dili maibog muli ang 10 commandments sa Ginoo pero kung napakyas na niya na bisag usa lang kabuok manig yung Santiago ang maglapas ug usa gikan sa balaod samara ngayong nalapas ang tanwa yapoy kapuslanan ni gala ang atong pundok bisang pagmangugat ang atong leader og ingon nga ang di musod sa atong pundok di gyud maluwas kanya ang igpapahulay wa nato sunda samara nga atong gilapas ang tanan mahigala so kung naghandom ta nga sigurado ang kaluwasan mangitay ko asa ka tinuod nga pundok no kanang nagtudlo Diyos kamaturan tun-i ang 10 commandments tun-i ang dietary law tun-i ang pag-ila sa pag-ila ngadto kang Kristo kung nagtudlo sa nang pundukan nga si Kristo dili Dios di malas mo na nga naman kada mas Biblia daghang verses Biblia nagtudlo nga si Kristo Dios mahigala so muna nga atong susihan guys Biblia kay Biblia lang mo mutudlo sa tanan nga kamatuoran mahigala. So natalga nimo padayon sa pagkinabuhi diyan matinud-anon hangtod sa adlaw sa katapusan. Wala mo tayo panahon akong ibalik ang panahon ni Brother Esau. Okay, salamat Brother Lebe. Manghigala wala naman tayo igo nga oras sa dili pa hingpit tapuson natong programa ni atong closing song mayon man ang atong closing prayer. Mahigala magampo kita dalang tanan og makagagahon nga Dios daghang salamat ang lungsay nga kamatuoran sa imong pulong na paabot sa igdulungog sa mga nagapaminaw ron. Panalangini sila nga diha sa imong pulong mahayagan magiyahan sila sa pagsubay sa dalan nga uyon sa imong kabubuton ug pinaagi sa imong pulong makabaton silang kabag-uhan ug kausaban sa ilang kinabuhi. Salamat nga imong gitubag ug ihatag nga among gipangayo pagadawaton namo kini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahinan Brother Esau dito, Brother Libby Clavis uban sa atong bisita karon si Alexis Kuchanko. Kini ang inyong ubos nga higalag igsoon Brother John Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.